Wah! Uslan man! Booking ang person! Nagtinarong man ta! Nanong biyaan man taon-taon! Agay! Oy, boss, naungsa magadiha maganaginom sa daplig kalsada. Basig maligsan ka. Bahala ng kilibuy ah! Uslan mo mahal! Oy. Ay pangdamay og na kay problema. Boss! Sabay ko boss, one time lang! Nagkok ikong problema boss! Kung sa problema nimo day nganong pertima nimong hubog-hubog diha. Boss, sakit kay boss! Broken kay ko boss! Nagibiyaan ko sa kong uyab! Unya gibiyaan ka, problema na nimo na. Boss, ang pinakasakit boss! Barkada pa yun ako ang gipuli! Ay sos, kabalo na ko sa problema. Gibiyaan ka kay parte nimo pala hubuga or kanang height nimo mo problema. Babe, nakay na masayro during dapita? Perti mang mingaw? Sos, sugot ra kay ko binagtasay ta basta ikaw ang kauban. Jamin jugay ka ba? Pares ra mo kong ex. Sos, ay na tong dumduming ex. Ex na to. Nay motor oh, na masayro na ba? Ayay ka, motor ra nimo ex ba? Sus, uy, nga naman day good. Musakay ra bitaw ta. Anong dream taong ka naginom? Boss, namasero ko boss! Na masayro tapos nagubog-hubog ka. Na! Nga disgrasya gyud ang pasayro nimo ba? Boss, sabta ko boss! Kay broken ang person boss! Kasi driver ane, musakay me. Oy! Saero! Oh, tanawa. Ako dyong uyab sa una. Sakay mo! Iyatod ta mo! Bisag asa mo mo to! May mga respeto. Kamoy inungdan ng akong dugang pertin sa kita. Tara! Largata! Na, tanawa oh. Mato dito, pisig hubog kayo. Boss, mo na hinungdan boss. Baw na broken ko. Unya, basig madisgrasya hinon mo ana. Boss, iyatod yun na sila boss. Hala babe, uy, nakulbaan man ko ani niya, uy. Ayaw ka plaka, ako'y bahala nimo. Boss, ayaw lagi. Boss, pasagde ko. Sus, ako ginakulbaan nimo ba? Oy! Sakay naman duwa. Sumita sa kupol, oy! Love, hubog man ka. Kaya pa ka nimo? Ayaw kong tawag, lab. Pagipulihan ako nimo. Ang humana. Ang karon. Tara na. Ay, tara na. Tara! Sakay na, tara na. Good, pagtarong drive ha. Basig magkasgasan akong uyab ba? Yampingan ako na sa una pa. Na, tuara. Agay! Mga animal oh. Tuara, ubog-hubog pa.